Mayong adlaw mga Alabelian, karong adlaw ihatag nato ang pinaka-latest na kahimtang sa munisipyo sa Alabel human sa magnitude 7.8 nga linog nga miigo niadtong June 8, 2026. Sumala sa datos gikan sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office, adunay gihapoy mga internally displaced person IDPs nga nagpabilin sa mga evacuation areas ug na validate na sa lokal nga paggamhanan. Sa Sitio Quiancos, Barangay New Canaan, adunay 89 ka mga panimalay nga naapektuhan. Sa Barangay Ladol, adunay 3 ka panimalay nga nagpabilin nga evacuation area. Samtang sa Barangay Kawas, adunay 4 ka panimalay nga nagpabilin sa Purok 7A o Purok 11A Health Post. May tungod sa mga displaced workers sumala sa Public Employment Service Office or PESO, as of June 19, 2026, adunay 667 ka displaced workers nga na-profile. Nagapadayon gihapon ang pagdawat sa mga requirements hangtod alas 5 sa hapon sa Miyerkules, June 24, 2026. Ang mga displaced workers nahimong moduol sa PESO Alabel o magdala sa mga kinahanglanong dokumento isip pamatuod nga sila naapektuhang trabahante o residente sa Alabel. Base usab sa Rapid Damage Assessment and Needs Analysis, RDENA, pinaagi sa IMDRIM o adunay 65 ka panimalay nga totally damaged o 705 ka panimalay nga partially damaged, nga adunay kinatibok ang 770 ka panimalay nga naapektuhan sa linog. Sumala sa Municipal Planning and Development Office or MPDO, pinaagi sa Community-Based Monitoring System, adunay 22,071 ka panimalay household sa Alabel o magsugod na ang pag-apod-apod sa family food packs karong adlaw sa Barangay Ladol, samtang ang schedule sa ubang mga barangay ipahibalo pinaagi sa Alabel Information Office. Padayon nga nagpahinumdong ang lokal nga panggamhanan sa Alabel sa tanang katawhan nga nagpabiling, mabinantayon og alerto. Ang linog usa ka kalamidad nga dili matag-an og makaapekto sa atong tanan. Busa magdinabangay kita og maghiusa aron mas dali natong mabuntog ang mga hagit sa atong giatubang. Bisan pa sa epekto sa linog, lahi kini nga kasinatian sa panahon sa COVID-19 pandemic tungod kay kita karong adunay kalihukan ug nagapadayad ang atong adlaw-adlaw nga pagpanglihok og serbisyo. Busa kinahanglan nga magpadayon kita sa normal nga mga buluhaton samtang mag-amping ug magtinabangan kita isip usa ka komunidad. Labaw sa tanan, magpasalamat kita sa Ginoo tungod sa iyang pagpanalipod sa Alabel. Dako ang atong pasalamat nga walay naitalang casualties sa maong hitabo, nga usa ka dakong panalangin alang sa atong lungsod. Mapasalamaton usab kaayo kita sa tanang mga volunteers, Ardina team, bagani atong mga space sa iba-iba mga department, mga men in uniform, o sa tanang empleyado sa LGU Alabel, lakip na ang sangguniang bayan. Sa ilang walay puas nga suporta sa atong aktibong pagserbisyo publiko alang sa kaayuhan sa atong Alabelians. Mga intervention nga gipatuman sa lokal nga panggamhanan sa Alabel as of June 21, 2026. Ang Alabel Rescue Team nagapadayon sa pagmonitor sa mga apektado ug naigo nga mga lugar. Ang mga personahe sa 73rd Infantry Battalion, Armed Forces of the Philippines ug ang Alabel PNP anaa sa Emergency Operations Center aron masiguro nga ang kaluwasan ug kahapsay sa relief operations. Ang LGU nagapalihok sa community kitchen o nag-apod-apod sa family food packs ngadto sa mga apektadong pamilya sa Sitio Quiancos, Barangay New Canaan sa pakipagtambayayong sa Claretian Missionaries. Naghiusa ang LGU o DOST PHIVOLCS sa geohazard assessment sa Ladol Beach Resort. Ang mga barangay health workers o barangay council nagapadayon sa pagmonitor sa mga evacuation centers. Nagapadayon ang relief distribution sa nagkadaiyang barangay. LGU o DNRMG Grade 12 nakahuman na sa assessment sa Purok Apple, Barangay Paraiso ug Sitio Quiancos, Barangay New Canaan.
Gipadala sa MDRIMC ang Ardena team aron nagapahigayon og assessment sa mga apektadong lugar. Gipag-apod-apod ang family food pack sa Sitio Basyawan, Sitio Balataan, Sitio Kilotong ug Sitio Bocayel sa Barangay New Canaan. Ang mga Municipal Health Office MHO nagapadayon sa field visits ug monitoring aron masubay ang kahimtang sa panglawas ug mga panginahanglanon sa mga apektadong pamilya. Watong WASH cluster interventions. Ang WASH cluster nagpapatuman sa mosunod: information, education, and communication, campaigns bahin sa hygiene, sanitation, ug safety, pag-apod-apod sa jerry cans ug hygiene kits sa tanang barangay, misting operations sa Kiangkos, Kawas ug Ladol, water source disinfection sa Kawas, Kiangkos ug Ladol, ug pagbutang og 2 ka portalets sa Ladol G. Alang usab sa atong health cluster interventions, ang health cluster nagkapatuman sa mosunod: profiling sa mga apektadong pamilya, libreng konsultasyon, tambal ug bitamina alang sa mga IDPs, pagtabang sa medical mission sa Barangay Ladol nga gipahigayon sa Give Heart team, pag-apod-apod sa hygiene kits, paghatag og folding beds ngadto sa mga apektadong pamilya sa Barangay Kawas, ug pag-apod-apod sa tambal ngadto sa mga IDP sa Sitio Kiangkos, Barangay New Canaan, Barangay Ladol o Barangay Kawas. Health Emergency Management Services, Mental Health and Psychosocial Support, Mental Health and Psychosocial Supports Cluster nagapatuman sa mosunod: Psychological First Aid, Recreational Activities alang sa mga IDPs o Gospel Sharing. Padayon ang lokal nga pagamhanan sa Alabel sa paghatag sa serbisyo, tabang ug suporta ngadto sa tanan na apektuhan sa linog. Nagapasalamat kami sa padayon nga kooperasyon ug pagtinabangay sa matag Alabelian, samtang nagapadayon ang atong pagbangon ug pagligon sa atong komunidad. Daghang salamat ug amping kita tanan mga taga-Alabelians.